Mura mag-tense mo. Ha? Just relax. Okay? And show your smile to your neighbor. Ha? Pakita ang inyong pahiyom. This is Sunday. Supposed to be we rejoice as people of God before the presence of God. Amen? Murag hinay man. Amen? Amen? Today is the 33rd Sunday in ordinary time. Ika-33 nga Domingo sa ordinaryong panahon. O ang atong timag karon nagauluhan ang matugihon o mabungahon nga mga alagad. The diligent and productive servants. Wow, siguro na ako ni. Oh. Diyan, natama ng COVID. Oh. Diyan. Diyan na maabot ito. Gawas kumulukso. When Jesus was teaching about the parable of the talents, he was nearing the end of his earthly ministry. Niini nga panahon sa atong ebanghelyo, diin, mauna kini ang panahon nga nagtudlo si Ginoong Kristo mahitungod sa sumbingay sa tulo ka sulugoon o sumbingay sa mga talento. Mauna kini ang panahon nga didto na siya sa katapusan sa iyang pagministeryo nini nga kalibutan. He took the time to teach his disciples about the kingdom of God, its principles, especially teaching them in parables. Nagahin gayud siya og panahon sa pagtudlo sa iyang mga tinun-an mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang mga pagtulun-an niini o iyang gigamit ang mga sambingay sa pagtudlo sa iyang mga tinun-an o sa mga tao. He was nearing the end of his earthly ministry. So dito na ni sa katapusan. Kung basketball pa ni fourth quarter na. Okay? And the purpose of this is to prepare his people, to prepare the church for his second coming. Og ang tumong niini sa iyang pagtudlo sa atong ebanghelyo karon nga makita nato sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 25 versikulo 14 hangtod sa 30 mao ang pag-andam sa iyang mga katawhan mahitungod sa iyang pagbalik. Now if you have your Bibles with you, open your Bibles in Matthew chapter 25 starting from verse 14. So diha ta mag-focus. Okay? So abrihin ninyo. Okay? And we will study this up to verse 30. Okay? Verse 14. Again, it will be like a man who called his disciples and entrusted his property to them. Og adunay usa ka tawo nga diin gitawag niya ang iyang mga sulugoon og iyang gipiyal ang iyang kabtangan ngadto kanila. The parable of the talents, contrary to what might be modeled by some popular televangelists, that talks exclusively about economic prosperity. Instead, it challenges Christians to emulate their master by using all that God has given them for the sake of the kingdom. Kining sumbingay sa mga talento, sumbingay sa tulo ka sulugoon mga igsoon, ang uban nagtudlo niini. Nga kini exclusive lang daw ni, nga sukdanan sa mga material nga mga butang. Nga ang kalampusan sa usa ka Kristohanon, nagbase lang sa material nga mga butang. Apan dili kini tinuod mga igsuon. Kaya ang atong ebanghelyo karon nagdasig kanato, nagdasig sa mga Kristohanon, sa pagsunod kang Ginoong Kristo sa tanan nga ania kanato para sa gingharian sa Dios. Like the other parables, it exemplifies the certainty of the Lord's coming and how the disciples are to live in the meantime. Sama sa uban nga mga sumbingay
nagpakita kini nga pagtulunan karon sa ikaduha nga pag-abot ni Ginoong Kristo ug diin unsaon nato pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa iyang pagbalik. The return of the Master is certain, but the time is unknown. Mutuo ba mo mga igsoon nga mobalik si Ginoong Kristo sa ikaduha kahigayon? Nga higayon. Do you believe that? Kay kung dili ta mutuo niini, wala tay rason nga magpreparar og mag-andam sa atong kinabuhi. And as Christians, every Christian must believe in the second coming of our Lord Jesus Christ. In fact, mabasa na to sa Credo. Di ba? Mabasa na sa mga pagtulunan o doktrina sa mga Kristohanon, bisan pa sa mga lain-lain nga kasimbahanan. Okay. That Christ will come again. The man here mentioned, or the Master, is Jesus. Ang gisgutan diring agalon, naghisgot ka na kang Ginoong Hesukristo. Kanang master diha, dili na master sardines. It talks about Jesus. O ang mga sulugoon diha, ang mga servants diha, naghisgot, okay? Kanato. Naghisgot sa mga Kristohanon. And He entrusted to us His property. Kanang dili lang kay kusog, sakto lang. Okay. Og iyang iubos lang siguro kay maka-epekto sa na siya diri sa kuan sa sound. Okay lang sa ubos? That's okay. Salamat. Og iyang gipiyal nganhi kanato ang iyang kabtangan. Now verse 15, look at verse 15. To one he gave 5 talents of money, to another 2 talents, to another 1 talent, each according to his ability. Itawag niya mga sulugoon, ang usa gipiyala niya og 5 katalinto. 5 kapuntil nga salapi ang atong nadungog kaganina sa atong gospel reading, pero usbunta na siya. Kaya basig ang atong una-una nga puntil nga sinsilyo ba? Sa kapuntil nga sinsilyo, ipalit og pandisal. Diba? At ato ng usbo na. Okay? Okay. So, ang usa, gitagaan niya 5 katalinto. O 5, sige lang, ako na lang itong sundon katong sa pag-render sa Bisaya. 5 kapuntil nga salapi. Ang usa, gitagaan niya 2. O katong usa, katong katapusan, katong bida, okay, gitagaan niya usa. Pero magkuan sa siguro ta kay ang gihisgotan labi na sa English, the parable of the talents. Ang sumbingay sa mga talento o as sumbingay sa tulo ka sulugoon, pero unsa man ang talent? Kay basig niya pagsabot na to na, uy, patsada ka man kayo mo kanta. Patsada kayo ang imong talent. You have 5 talents. Sige, kanta. Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. Dili na mo ang bot kipasabot. Okay? Now, what is a talent? Ato sa ningisgutan ng talent, aron masabtan nato kay dili na nako ni balik-balikon. Okay? In the Old Testament, a talent was a unit of measurement for weighing precious metals like gold and silver. So sa daan nga tugon, kini diyang talento usa ni ka sukdanan, timbangan sa mga unsa ni kanang mga mahinungdanon kaayo nga mga metals nga mga butang sama sa bulawan ug sama sa plata. In the New Testament, a talent was a value of money or coin. Siguro sa bag-o nga tugon, kining talento mao kini ang balor sa usa ka kwarta
ug sa usa ka coin. Okay? Sa atong moderno nga panahon, doon natin mga currency rate, di ba? Sa ato diri siguro $1 is equivalent to magsaka lang maubos 50 pesos, di ba? So that's the value of our money if we compare that to the US dollar. Okay? According to some Bible scholars, that the one who possessed 5 talents of gold or silver was a multi-millionaire by today's standard. Matod pa sa mga eksperto sa Biblia nga ang tao kuno nga dunay 5 ka talento sa bulawan o sa plata usa na kayod ka milyonaryo. Multi-millionaire. So dili lang puntila, dili katong ana lang. So mausab na ang atong pagsabot, okay? Usa ka milyonaryo. Daghan o salapi o kabtangan. Some calculate that the talents in the parables to be equivalent of 20 years of wages of a common worker. Okay? Katong mga talento dito nga gisgutan nga 5, 2, and 1. Okay? 5, 2, and 1 equals 8. Okay, diha ra ko bright. Kanana lang. Diha ko bright sa okay? Equivalent daw to sa 20 ka tuig nga pagtrabaho sa usa ka ordinaryo nga laborer. Imagine 20 ka magtrabaho niya, wala kay gastos dadto tigumon to. Ubay-ubay gyud nga kantidad. Og ubay-ubay gayud nga salapi. Medyo nabaguhan ko diri kay lagyo magud kay ang tao gud. Oh, dito sa amo kay murag naara man ko di maghumili ana ba? So hello alang ko. Murag nabaguhan ko, murag layo kay sang tanan. Okay? So what is the meaning of talent in our Christian life? So muanhi na sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Kay katong atong gisgutan kaganina, literal man to. Naunsa man ni sa atong kinabuhi kay kung wala kini connection sa atong kinabuhi unsa may pulos ni ini. Nga wala man tay bulawan, wala man tay plata. Natay gold pero tuwa sa kusina dari gold, gatas. 'Di ba? Natay silver, pero kumukanta lang ta sa silver bells. Oo. Pero wala tay silver. Okay? So what is the meaning of talent in our Christian life? There is no unanimous answer from Bible scholars and experts. Ako ning gitanaw ayo, wala gid sila'y usalang katubag. Kung unsa ang buot gipasabot sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Ang mga eksperto sa Biblia o ang mga scholar, wala gyud sila unanimous, bali usa ka standard nga tubag. Lain-lain. Ang uban niingon nga kining talento mao kini ang atong goods. Ang ania kanato ang atong mga kabtangan. Okay? Mahinumdum ko katong una sa nag-eskwela pa ko. Unya ang akong teacher, nangutana siya. O niya, pag-ingon dito akong classmate nga, gi-explain niya ang pangutana, o niya, ningon siya, this is for the benefit of the common goods. Ingon ang among teacher na, sardinas na. Instead common good, nadugang ag-es, siya sardinas na ka na. Okay? So, in siya, goods. Ang atong, ania ka na to, ang atong our possessions. Ang uban niingon, some, they said, it's a spiritual gift. Ang atong espirituhanon nga gasa. Gasa sa pagtudlo, gasa sa pagsangyaw sa maayong balita. The gift to teach, the gift to preach the gospel. Okay? Some said, it's a Christian responsibility. Ang atong responsibilidad isip Kristohanon. Unsa ang atong responsibilidad atubangan sa Dios o atubangan sa atong isig katao. Some said it is the gospel that
He entrusted to us to cause it to grow and multiply, work to propagate the gospel and make disciples. Ang uban niingon nga mao kini ang ebanghelyo nga gisangon kanato aron ato kining unsa man isangyaw o paghimog mga tinunan. Ang uban niingon, it is a natural God-given ability. Kining abilidad nato nga naa na gyud sa ato ba nga gikuan sa Dios. Nga gihatag sa Dios, nga gigasahan ta niini. It is an inborn ability. Of course, we have to develop that. Good works, some said good works or acts of charity. Ang uban miingon nga mga maayong buhat kuno o buhat sa gugma. Okay? So, mo ni akong giingon, pag moingan ni kog talent unya, kung asa lang nini inyo makita. Okay? Dili na nako balik-balikon pa. Okay? Christ is the absolute creator and owner of all persons and things. And from His hands all things are delivered. Diha kang Kristo nagikan ang atong kinabuhi ug ang tanang butang nga ania kanato. Diha sa iyang kamot iya kining gipiyal nganhi kanato. God has given us according to our ability. Okay? Ang Dios naghatag kanato sigon sa atong unsa man abilidad, sigon sa atong kakayahan. Okay? 5, 2, or 1. Okay? Dili gyud magpareho. Pareho tatanan mga Kristohanon pero ang itugyan sa Dios kanato lahi gayon. Lain-lain. Doon na bitoy doktrina sa Marxism nga gusto sila mo create o government nga pantay-pantay daw ang tanan tao, di ba? Pero in reality sa application na dili man gihapon. Kay katong manggihapon ang ilang mga officials gihapon mo ruhay unyahang masa naa gihapon sa kalisod. Diba? They want to create a Marxist utopia, but that is not possible. That even God created us. We are one as a church, but God looks at us as individuals also. And He entrusted to us His gifts to us. Okay? Ang tanan gikan sa Dios. Okay? Unsa man lang ang gikan sa ato? Ha? One writer said, we can call nothing of our own but sin, murmuring and complaining. Amen? Ha? Gikan sa Dios ang tanan. Ang ato lang daw maangkon nga gikan sa ato, mao ang atong mga kasalanan. Mao ang atong pagbagulbol. Mao atong pagreklamo. Mora nagikan sa ato. Verses 16 and 18. Look at verses 16 and 18. Now let's continue. The man who received the 5 talents went at once and put his money to work and gained 5 more. So also the one with 2 talents gained 2 more. But the man who had received the 1 talent went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money. Ang usa gipiyalan og 5 katalento og diha dayon, ha? Iya kining himuan og diskarte, iya kining gitrabahuan og nitubo pagyon. Okay? 100%. Okay? Ang ikaduha mao gihapon. It multiplied. Apan ang usa katong usa wala. Aw nagtrabaho gihapon siya. Iya gihapon gitrabahuan pero iyang gilubong. Kana bang maglubong ka, maghago ka ba na panington ka ba? Panington gihapon. Ha? Kapuyan gihapon ka na uhawon ka. No? Pero walay agi. So mo nay bantayan nato kay diri sa kalibutan dunay mga tao diri nga naghago pero dunay agi. Doon sa uban nga naghago pero walay agi. Okay? Kay sayop ang diskarte.
Okay? God has given each person a wide variety of gifts or responsibilities, okay, as I've said before. And He expects us to employ those gifts in His service. Ang Dios naghatag sa matag tao, tagsa-tagsa kanato, lain-lain nga mga gasa o responsibilidad. Og ang Dios naglaom nga kini ato kining gamiton alang sa pagpangalagad kaniya. It is not acceptable merely to put those gifts on a closet shelf and ignore them. Like the 3 servants, we do not have the gifts of the same degree. Kining gasa nga gihatag sa Dios kanato, wala kining gihatag kanato aron atong ilubong, aron atong taguan, aron dili nato gamiton. Okay? Aron atong ibutang sa hunos. Og taguan. Mahinumdum ko sa akong professor katong una niyon siya. Who knows in the aparador? Diba kay who knows what? Who knows in the aparador? The return that God expects of us is commensurate with the gifts we have been given. Okay? Ang Dios naglaom nga kung unsa ang gipiyal niya kanato mauusab kana. Okay? It's commensurate. Mausab kana ang gi-expect nga atong ibalik ngadto kaniya. Okay? Ang Dios wala nag-demand sa katong 2-person talent nga mo produce siya og 5. Ang 1-talent person wala nag-demand nga mo produce og 5. Okay? Because we have different degrees and abilities and God knows our capacity. Nakuha ninyo? Ang Dios nasayod sa atong kapasidad. Kung asa ra kutob, kung unsa atong mahimo. Okay? Bisag believe ka pa sa imong sarili, pero nakita sa Dios unsa gyud imong kakayahan, mao ra nang gi-expect sa Ginoo sa imo. Verse 19. After a long time, the master returned and settled accounts with them. Sa bersikulo 19, nagingon, og niagi ang taas nga panahon, og ang agalon mibalik, og nagtawag kanila aron sa paghatag og husay sa ilang nahimo. Okay? In Romans chapter 14, verse 12, each of us will give account of ourselves to God. Sa Roma Kapitulo 14, versikulo 12, nag-ingon, ang matag-usa kanato. Repeat after me. Matag-usa. Okay? Maghatag og husay ngadto sa Dios. Okay? Ang kaluwasan pinaagi sa grasya o kaluoy sa Dios diha kang Kristo Jesus. Pero maghatag gihapon ta og husay mga Kristohanon sa atong kinabuhi. And Christian life is never easy. It is not just as easy as 1, 2, 3 or ABC. Like the gospel, like Sunday, we don't want that the door will be shut for us. Asama datong ibanghilyo datong niaging Domingo, dili nato gusto mga igsuon nga masiraan ta sa pultahan. Nasama sa ibanghilyo karon na dili ta gusto nga moingon. Galon way pulos nga sulugoon. Itambog ka na dito sa kangit-ngit diin adunay pagkagot sa ngipon. Paghilak o pagkagot sa ngipon. Christian life is never easy. Salvation is a free gift, but it carries a lot of responsibility. We have many responsibilities in different areas of life, but ultimately, each of us is accountable to God. Daghan kitag mga responsibilidad igsuon sa atong kinabuhi, di ba?
Responsibilidad sa atong pamilya, responsibilidad sa atong trabaho, responsibilidad sa simbahan, ug uban pa. Apan, ang pinakataas gayon nga responsibilidad nga atong pag-aatubangon, tagsa-tagsa, ang atong kaakuhan o ang atong responsibilidad sa Dios. Before God, I'm personally responsible for my failure and success. Kuha ninyo? Sa atubangan sa Dios, ako ray responsable sa akong kalampusan o sa akong kapakyasan. Si Brother Rex, dili manubag alang kanako. You will not answer in behalf of me. I will not answer in behalf of your life. Nakuha ninyo? Each of us will face God and give account. Your failure or your success, you will be the one to answer that. Bisan pag daghan kayo mga apan nini nga kalibutan, daghan kayo mga problema, daghan kayo mga samukan, mga tao, mao kini, mao kana, mga dautan, di maayo, mao kini, mao kana ilang gihimo sa ako, still, kita gihapon ang manubag sa Dios sa atong kinabuhi. Nakuha ninyo? You will not answer for me, and I will not answer for you. We will answer individually before God. Verses 20 to 23. Okay, I just want to read this. Okay. Kadali lang. In verse 20 23. Okay? Then what's the result? Okay? His master replied, okay, 20. Okay. The man who had received the 5 talents brought the other 5. Master, he said, you entrusted me with 5 talents. See, I have gained 5 more. His master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with few things. I will put in charge of many things. Come and share your master's happiness. The man with 2 talents also came. Master, he said, you entrusted me with 2 talents. See, I have gained 2 more. His master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. We are in a state of work and service, state of preparation and diligence, to lay down ourselves for the glory of God and for the good of others. Habang nagpaabot kita sa pagbalik ni Kristo, anaa kita sa kondisyon sa pagtrabaho o pagpangalagad. Okay. Naa kita sa kondisyon sa pagpreparar o sa pagkugis sa atong kinabuhi. Paghatag sa atong kinabuhi, pagpangalagad alang sa kahimayaan sa Dios o alang sa kaayuhan sa uban. Christ keeps no servants to be idle, but to work and be fruitful. Wala kita gitawag ni Kristo, isip mga alagad nga wala tayo pagahimuon. Apan gitawag kita aron sa pagtrabaho o sa pagka-mabungahon. A Christian is a spiritual tradesman. Ang usa kuno ka Kristohanon, sama kuno kini sa usa ka negosyante. Ang negosyante nag-involve lang kini og unsa man, kwarta, salapi o kabtangan. Apan susama kuno nini ang Kristohano. Number 1, the trader will deliberately choose his trade. Una, ang negosyante, pilion niya kung unsa ang iyang negosyo. Diba? Ang mao ni akong negosyo, mamaligya ko og epikasent
dagom, okay? Lana, og panyo, og sudlay, ibutang na ko sa attached case, mag-Amerikana ko, aron mahalin ang akong baligya. He will deliberately choose his trade. Ang Kristohanon, mauusab. I have decided to follow Jesus. Diba? And I will commit my life for Jesus. Diba? You deliberately, you make a decision for yourself. Number 2, a tradesman will learn his trade. Ang negosyante, sa iyang pagsulod sa negosyo, ang uban kanina kulang sa experience pa, diba? Mukat-on siya. He will learn his trade. He will experience success and failures. Diba? O sa kanegosyante, magtuon unsa ang mga in and out sa iyang patigayon sa iyang negosyo. Doon ay panahon nga mapakya siya kay kulang siya sa kasinatian. Doon na usay panahon nga because of he gained so much experience, mulampos usab siya. Okay? Mausab kita Kristohanon. Samtang kita magkinabuhi diha sa Ginoo, we are learning, di ba? From infancy into spiritual maturity, we learn. There are times that we fail. And there are times that also we will succeed. But don't be afraid. Ayaw kahadlok, because that is a part of life. Kabahin ka na sa kinabuhi, mag-igsoon. Kisa ba'y tao diri nga wala na pakyas, be? Kisa ba? Pataas kamot? And I will call you Mr. Perfect or Miss Perfect. Number 3, a trader will what? Set his eyes on his goals to earn a profit beyond what is invested and even more. Ang usa ka negosyante, aduna ka na siya tumong. Kung sa may tumong niya sa negosyo, aron makaganansya siya. Mabawi niya ang kapital og lampas pagyud ni ana. Ha? Kung negosyante ka unya, wala kay tumong, ha? Nga molampo ang imong negosyo, ayaw na lang pagnegosyo. Ang sama ka, negosyante ka o negosyante ka, unsa may imong tumong, gusto lang ko nga maalkansi. Yeah, praise the Lord na dayon. Diba? We want to gain. The words, well done, good and faithful servant, is a great comfort and consolation for us. Mga igsuon, kung mabungahon ang atong kinabuhi, sama dadtong duha ka sulugoon nga niingon si Ginoong Jesucristo, maayo og matinud-anon nga sulugoon, dako na kana nga konsuelo kanato mga igsuon. Og igo na kana. It is worth more than all the troubles and the pain that we are experiencing in life. Kanang moingon ang Ginoo dito sa katapusan, well done, good and faithful servant. Igo na kana og labaw na kana mga igsuon. Sobra-sobra pa kana sa mga kalisdanan, sa mga problema, sa mga kasakit nga atong nasinati ni ini nga kalibutan. Maybe you feel forgotten, neglected, unappreciated, or even if you say you suffer injustice. Remember that life doesn't end here on earth. Life is meant for eternity with God who is just, loving, and faithful. Bisag mo ingon ka igsuon, nalimta naman ko. Napasagda naman ko. Wala may nagbali-bali na ako. Wala may nag-appreciate na ako. Unahimo kong biktima sa inustisya. Timan mga igsuon nga ang kinabuhi, wala natapos ni ini nga kalibutan. Ang kinabuhi, wala natapos ilalom sa lubnganan. Kaya ang plano sa Dios sa kinabuhi, mao nga muuban kita kaniya hangtod sa kahangturan. Amen ba? Ang Diyos sa hustisya, ang Diyos sa gugma,
ug ang Dios nga matinud-anon. Unsa may kakulangon sa mga tao, ang Dios maoy muhingpit ni ana ug mupuno ni ana. Don't worry about it. Don't worry about it. I said to myself at the beginning of my ministry, way back in, di na lang kumusulti, kay marag maulo. Way back in 1991, when I decided, Lord, sige, okay, I'll serve you in the full-time ministry. That was way back 1991. Ang uban sa inyo, wala pa. Dito pa mo sa molecules pa mo. I said to myself, morning akong giingon. Ako nang gisaad sa Ginoo. Una, Lord, nasayod ko nga ang imong kaluwasan hingpit. Ang imong gibuhat tanan puro maayo. Pero kay nag-decide man ko nga musunod nimo, siyempre mahimo gyud kong kabahin sa imong lawas. Because I will follow you and I will serve you. And I will be a part of the church. And the church is not me alone. It is composed of people. O ang simbahan, composed ka na sa mga tao. Ha? O ang mga tao simbahan, doon ay Gabi Concepcion, doon ay Max Alvarado, doon ay Paquito Diazad, lain-lain. Pero nag-ingon man ko, bisag unsa pay makita nako sa mga imperfection sa mga Kristohanon tungod kay naa pa kita sa lawas ug dugo. Dili ka na mahimong babag nga dili ako makapadayon sa pagpangalagad sa Dios. Because I have to answer before God. Dili man ko maingon nga napandol man gud, Lord ako nakapangalagad paghatag na tugusay, Lord ako nakapangalagad tungod kay napandol man gud ni Lord ni Max Alvarado, Lord. Unsa may imong gibuhat? Imo unta tong gipahigda siya do gitumban, gihimong hagdanan. Gijudo gihimong hagdanan paingon dito sa kahimayaan. Diba? Ikaduha nga butang, nagingon ko sa akong kagalingon. Bisan pag walay magpasalamat nako. Bisan pag walay mag-appreciate nako. Bisan pag sa akong unang-una murag nalimtan ko and I feel neglected, magpadayon gyapon ko sa pagpangalagad sa Ginoo. Because that is my vow before God. And I'm not waiting for any thank you or any words. I just want to serve God. In fact, pag-desisyon ako, niingon lang ko nga, Lord, gusto lang ko mo alagad sa imo bisag unsa nga kapasidad. Wala ko ambisyon nga mahimong pare. Just want to serve you. That's all. O kung isa imong ibutang diha, nga mag-disciple ka nako, magtudlo ka nako, magiya ka nako, that will be fine for me. Diba? Because I want to learn. I want to grow. Okay. And Jesus said to the two servants, "You've been faithful with few things. Nagmatinud-anon kamo sa gagmay nga mga butang." Katong 5 ug 2 talent people. Nagmatinud-anon kamo sa gagmay nga mga butang. Imagine ang multi-million dollars, ang millions of dollars, few lang ang gisgutan dire. Few. Ha? Pero sa ato na, dako na kay na. Amen ba? Gusto mo $1 million? Oh. Dito sa kakit, abtek na ko, ay mo pagpa-pretend diha, pataas na imong kamot. Oh. Dako di ay kayo, pero ang ingon ni Lord few. Because our God is so extravagant. His blessing is so much. And it is beyond measure. I'm not just talking about material things. Include na natin material things. I'm talking about exceeding joy, peace, contentment in God. Okay?
Dako kayo ni mga igsuon. Nakakita mo, di ba? Gapananaw mo Wawawin, di ba? Anong Wawawin ba? Si Willie Rebillame. Nga, usahay gani ka ng contestant ka ni diha, usually, ang mo-appeal sa contest, gikan yun sa kawadon, di ba? Wala yun naka-encounter yun ka ng milyon ba? Ang na-encounter lang, 25 pesos lang, 100 pesos. Ano lang ba? Pinakadako siguro, 1,000 pesos. Nya, appeal dito contest. Nya, mo Ines Willie. 200,000! Pera! Oh, bayong! Bayong! Sige. 250,000! 250 na. Huwag yun sukat ka, 250. Unya, ang bayong, 1 million, di ba? Pero bayong. Bayong. Di ba? Di na kay balo bitong simor. Ayaw. Pera na lang. Kuya Will, pera na lang. Pera. Kuya Will, bayong na lang. Bayong. Wala na, di nakasabot. 300,000. Oh, anong sagot mo? Kuya Will, bara po. Bara. Bayong o pera. Bara Kuya Will, bara. Di ba? Pero few lang giingon ni Jesus. Pero grabe ang few. Grabe kayo. Dako na kay sa ato, mga igsoon. Unsa pa ka katong iyang giingon nga, tungod kay na matinud-anon ka, piyalan ko ikaw sa daghan pa nga mga butang. Wow. So siguro to ka barko nga gold siguro, silver na. Ha? Verse 24 and 30. Okay. In verse 24, then the man who received the 1 talent came, okay? Si Tom Cruise. Mo ni bida. Master, he said, I knew that you are a hard man, harvesting where you have not sown, and gathering where you have not scattered seed. So I was afraid and went out and hid your talent in the ground. See, here it is, what belongs to you. Okay? The master was really smart. Ang ilang agalon, smart kayo. Ha? Imagine, ha? Nag-harvest daw nga wala nagtanom ang agalon. Amot giyon sa niya. Grabe, no? Nag-gather nga wala man siya dito, wala man siya. Nagtanom, nag-harvest nga wala gitanom. Saan ba na? Di ba ang Biblia nag-ingon nga, kinahanglan magtanom ka, ano na kaya niyon? Hindi, grabe ni. Very smart and witty. Okay? And that is the way that we should emulate. We use all the wisdom, the strength that God, and we will utilize it. Everything for the kingdom of God. Okay? In verse 25. Okay? So I was afraid and went out. Diri sa Bisaya, basahon na lang nako. Nahadlok ako, busa milakaw ako o gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa! Sir, ania ang imong salapi. Nahadlok ako. Nabay kanta sa Bisaya na nahadlok ako? Ha? Wa man siguro, no? Fear is a disabler. We cannot defeat fear on our own, but faith in Jesus will help us overcome fear. The greater your faith, the less your fear. Ang kahadlok mga igsuon mo na'y kusog nga mupiang ka na to. Mahimo kitang baldado ni ana. Moabot man gyud ang kahadlok sa tao, di ba? Dili man, that's it. Di ba? Every person will experience fear, but we will not be enslaved to fear. Moabot ang kahadlok sa atong kinabuhi,
apan hinaot unta nga dili kita maulipon o magapos sa kahadlok kay dili kita makalihok ni ana. Okay? Dili nato mabuntog ang kahadlok sa atong kaugalingon nga kusog, apan pinaagi lamang sa pagtuo kang Ginoong Kristo. Kung dako ang atong pagtuo diha kaniya, magkakunhod usab ang kahadlok sa atong kinabuhi. A person who believes that he or she can accomplish nothing significant demonstrate lack of faith in God. Ang tao nga nagtuo nga wala siya'y mahimo, okay? Diha sa gingharian sa Dios, diha sa pagpangalagad sa Dios nga wala siya'y mahimo bisag gamay kayo sa nga tanan, nagpakita lamang kini sa kakulang sa pagtuo o pagsalig sa Dios. Nabitaw tay kultura sa Bisaya, di ba? Kanang word nga nakaminos, di ba? Pag muingon ganita danha, masuko ta sa tao, di ba? Ha? Masuko ta sa tao. Nakaminos ka man ako. Ha? Salig ka lang kay na anak, di ba? Salig lang. Di ba? Masuko ta. Muriak ta. Okay? Nakaminos ka man ako. Salig ka lang kay daga kwarta. Unsa man ko? Okay, kwarta? Pakitaon tag sa kong pitaka. Ana, pero di na lang kay basig mo ingon niya kang ambugiro ko, pero 20 pesos ra dito ba? Ana, di ba? Masuko ta, di ba? We feel insulted. Pero kapila ka nato giinsulto ang Ginoo. Ha? Gitagaan tag asa, gitagaan tag pribilehiyo, gitagaan tag oportunidad. Oy talpulano, this is what you can do. You do it, Lord. Di makaya, Lord. Lizards, Lord. Lizard, Lord. Di makaya. Kapila ba na ito giinsulto ang Ginoo mga igsoon? Ha? Kung tao pa lang Ginoo, siguro kada adlaw siya masuko sa ato. Ha? COVID karon, sige gawas lang. Observe social distancing. And come to church. Okay, don't be afraid. Walk by faith. Come to church by faith. Lizards, Lord, lizards. Diba? Masuko ta kung mainsulto ta sa mga tao, pero kapila ka na ito giinsulto ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nga ang Ginoo ug ang Dios nga tag-iya sa kalibutan. Tag-iya sa tanang butan. Gikan pa si sinugdanan hangtod sa katapusan, hari sa tanang hari o Ginoo sa tanang Ginoo, pero kung naa sa isulti ka na to, mental lizard. We are insulting God. Pero kung insulton ganita, masuko dayon ta. How many times we offend God? Okay. John Shedd said, "A ship in a harbor is safe, but that is not what ships are for." Matod pa ni John Shedd, ang barko kuno nga naa sa pantalan, safe na siya. Pero dili kuno na mao ang purpose sa barko. Di ba? Naghimog barko, pag human, dako kay nga barko, gihimo. Pag human, butang ra diya, padunggo diya sa pantalan. Tanahon sa mga tao. Kano sa man ni mo lawig? Wala lang. Diha lang na siya. Lisod manggug kayo, nahibalo manggug kulod nga istrikto ka, nga nahadlo ko, mao nga ako na lang gilubong. Wala. Diba? Gisimut-simutan sa mga amigas dito. Unsa man eh? Ships must travel carrying cargoes or passengers to its destination with the risk of facing a storm or other hazards in an open sea. Ang purpose sa barko mao ang pagbiyahe, pagkargag, 'di ba? Mga karga, mga pasahero ngadto sa iyang destinasyon, 'di ba? Apan mo atubang siya mga balod, mga bagyo ug uban pa nga mga hazard sa kadagatan. But the ship must travel
in order to fulfill its purpose. Naglawig ba ta sa kinabuhi mga igsuon aron ma-fulfill ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi? O naara ta sa pantalan? Ha? Daghan na tayo kinibawan sa Biblia, puno na kayo, mubuto na ganita. Pero wala ta nagpagamit sa Ginoo. What's the use? The smallness of our receiving will not excuse us from reckoning. None shall be called to an account for more than they have received. Okay? Kung unsa kagamay ang atong nadawat mga igsuon, dili kini pasumangil nga mahimong pasumangil kanato nga dili kita manubag. Wala may manubag mga igsuon, labaw pa sa gipiyal sa Dios kanato. Nakuha ninyo? Ha? Napagatuban ni Brother Rex dito, mayon si Lord nga. Unsa man ang imong gibuhat nimo? Okay? Ka-level ba sa buhat ni Patriarch Bates? Ha? Kay pasudlong ta ka pero buminos ganina na. Dito ka sa kangit-ngit. Dili yun na mga igsuon. According to what God has given to him. According to what God has given to you. At itelma diha ako an gift sa creativity diha ka. According to level up, produce 100% on what you have. We cannot compare ourselves with others. Just do what you are called to do. The servant who received 1 talent was not condemned for failing to reach a 5-talent goal. He was condemned because he did nothing with what was given to him. Katong sulugon mga igsuon nga nakadawat og usa ka talento, wala to gikondenar sa agalon. Tungod kay napakya siya sa pagkabot sa 5 ka talento, wala. Gikondenar siya sa agalon tungod kay kung unsa ang gipiyal kaniya, wala ni mitubok og milambok. Sigon sa gihatag sa iyang agalon. Sa katapusan, the gospel today challenges us to be faithful and fruitful in exploiting opportunities to bring people into the kingdom of God. Ang ebanghelyo karon mga igsuon naghagit kanato nga magmatinud-anon og magmabungahon kita sa paggamit sa tanan nga mga oportunidad aron sa pagpangalagad sa Dios, pagdala sa mga katawhan ngadto sa gingharian sa Dios. God expects us to use our possessions, ability, wisdom, strength, great or small, to proclaim the gospel and make disciples until He comes or until the day we pass away. Mao kini mga igsuon nga ang Dios naglaom kanato nga gamito nato ang aniya kanato, our possessions, what we have. Diba? Unsay aniya ka na to, ato ka na ipagamit. Diba? Lord, na ako'y sakyanan. Okay, dili lang ni para enjoyment lang sa akong pamilya. Diba? I can use this. Kung doon ay mag-travel dito, kinahanglan sa simbahan dito, nga muadto mi dito, kay doon ay buluton sa simbahan, pagamit na ako ang sakyanan ako. Diba? Okay. Everything that I have, I will use it. Diba? Unsay abilidad nimo imong paggamit. Abilidad sa pagtudlo, sa pagdasig. Okay? Abilidad diha sa musika. Okay? Are also to teach others. Okay? Kaalam, nagikan sa Dios. Kusog, nagikan sa Dios. No? Samtang may kusog pata, mangalagad kita sa Dios. Kay moabot ang panahon mga igsuon nga muhinay na ang atong panglawas. Lisod na ang pagpangalagad sa Dios. Wala mo kung diingon nga surrender, pero malimitahan na. Okay? Dito gani sa Cagayan de Oro, na ko'y dikon nga, ingon din siya pag magbasa sa insya nga, Father, lisod naman kung makabasa, kay murag naman siguro ko'y katarak siguro.
Nya ang usasad, sige lagi ingon nga kuan kanang naibation gihapon, no? Usay dili makaserve kay siya bation. Tanan nga klase nga ache gigawas. Karon absent stomach ache. Sunod headache. Di ba? Back ache, front ache, side ache. Tanan nga ache, nahurot na. Di ba? Kay maabot ang panahon nga malimitahan na. Diba? Ubusan na kahuna-una ko nga mag-raise up na tag mga bag-o nga mga leaders nini. Kay hapit na ta mo bakasyon nini nga kalibutan. We will not stay here forever. I will not stay here forever. A new generation of leaders, a new generation of Christians will take over. Okay? With all our strength. Gamay man o dagko. Alang sa buluhaton sa Dios. Okay? And this is the only way. Okay? To be productive. Okay? That God will say to us when He comes, good and faithful servant, come into the joy of my presence. Amen.